Unsa bay bot pasabot ng dili na sa minog binok mao man nagkaroon ng ginakuha no sa kadaghanan nga si Kristo daw sa una nag-inom og bino ang nagisunod karon sa tangang palahubog. Di ba ang bino man mao na siya ang pag-ula siyang dugo, nagpakamatay siya kay dili siya gustong taon daotan ng patyon. Di ba ang katuig niya nga dito siya sa mga daotan, no? Di man siya gustong taon daotan ng patyon. Ang lit mo malipay siya ka mo balik kaniya. Ang nabot pasabot kay isa lang siya namatay, wala na panahon nga naapa siya sa mga taong makasasala. Kaya balik niya, espada na siya. Hello mga igsoon, welcome sa Espirituhanong Gasa. Ug atong paghisgutan karon no, anakin niya natin pagkaplagan sa Ebanghelyo sulat ni San Mateo ug ang title niya ni mong ang panihapon sa Ginoo. Dungan karon sa atong gisaulog no sa atong karaan nga pagtulon-an kaniadto Semana Santa ug mao kini ang atong hatagan og pagtagad ug mao kini ang hubaron ni Uncle Noli no kay siya ra man kitang bugtong nga makahubad niini sa lawas nun og sa espirituhanon. O pwede ko malihog Ate Margie kung unsa ang content niya na nga basahon. Ang panihapon sa Ginoo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an ug miingon siya. Dawatan ninyo kini ug kana. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini. Siya miingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muusab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya nag-awit sila sa usa ka alawiton sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unsa pa yung mga pangutanan ninyo anak nga klaro man na sukad karon dili na ako moinom o mukaon ining pan o moinom aning kopa antod nga moadto ako sa kiliran sa Dios. Kay nakunik man na atong connection si Kristo to as langit ug napakanaog sa laing Mesiyas. Kay isa lang siya na tao, kay isa lang siya nabanhaw, kay isa lang siya namatay, di ba? Yan. Ang tanan niyo. So, unsa bay bot pasabot ng dili na sa minog bino nga mao man nagkaroon ng ginakuha no sa kadaghanan nga si Kristo daw sa una nag-inom og bino. Okay, Ang nagisunod karon sa tangang palahubog. di ba ang bino man mao na siya ang pag-ula siyang dugo, nagpakamatay siya kay dili siya gustong taon daotan ng patyon. Di ba ang katuig niya dito siya sa mga daotan, no? Di man siya gustong taon daotan ng patyon. Ang lit mo malipay siya ka mo balik kaniya. Ang nabot pasabot kay isa lang siya namatay. Kay isa lang napatay no, wala na panahon nga naapa siya sa mga taong makasasala. Kay balik niya, espada na siya. Di ba? Nya sige na to og lodloran ang cross, sige na to sa di ba napo des kasulugan magbuhat-buhat sila mga kasulugan. Nya daghan man karon nagbuhat-buhat, painom-inom og mga bino. Di ba? Naigo po na dito ang mudungan pagtuslob nining pan sa bino. Mo'y magluib ka nako o kinsa may nagpatay. Sige matagbuhat-buhat og mga seremonyas, dili man maluwas ang tao sa seremonyas kasaulugan, di ba? Atong andumon siya nga nagpakamatay si Kristo tungod sa atong sala, sa atong pagalibakira, sa atong pagkamapahitason. Yang ano mang niingon man to, dingon sa nga sa inyong paggamit ka nako, di ba? Naanas ba lang kasulatan no? Inom pa mo anak. No, sa among sala sa inyong paggamit sa akong mga gibalaan. Gibalaan na ni Kristo niya. Tapos nganong sige na to gamit-gamit matang adlaw. Ang pulong, ang pagkaon nga gihatag ni Kristo sa ato kay mosulod man na ang kanang pan, kanang gibuhat na pan, mugawas raman na sa atong lawas, di ba? Ang buti pasabot ni Kristo nagpakamatay sa tungod sa atong sala. Nya sige pa nato siya patay. Ato nga buhion nato siya sa atong kasing-kasing. Mo na itong na makonik na sa pagbasa niya sa nangutana ang apostoles unsaon ang pagampo. Di ba? Napay pangutana din ay basahon na to unsa ang pagampo. Ampo surrender sa Dios. Nya kinahanglan tumanon gyud nato iyang mga sugo. Nya sige tagsulti nagaampo ta sa Ginoo pero wala ta nagabuhat. Mamo tong patay gyapon siya.
Di ba no? Para karon nagsaulog ta sa Biyernes Santo nya patay ka, o nagbuhat ta sa ulugan pag human ani patyo na po nato pinagi sa tong pagkalibakira. Tama. Nya mo ini sugot ya sugad karon di ko miinog bino ngano mo ingon man na sige sa si Jesus kuno pala hubog dili ang hubog kanang bisag gani wala ka nakainom hubog kag sinultian. Sama karon sa pagampo. Wala na may pangutana din Unsa may bot pasabot na ng sige kaon og pan ko. Sa bot pasabot sa pan. Bat og kasaulugan. Di ba na nagibadlong sa Ginoo? Gidumtan ko yung kasaulugan. So kanang hostias dili na siya mong pan nga ginamin ni pabadisal. Ang pan nga ginamit niya ay ang lawas. Amo tong ingon sa si Kristo ang tinuod nga pangulong pare naghalad sa siyang kaugalingon nga kinabuhi. Dili halad nga buta ug piang. Di ba? Maagi sa sunod unta mabasa pa nato tang sulat ni Malakyas. Buta. Sige ta sulod sa simbahan pero buta ta wala ta kabalos ka matuoran. So unsa po din yung lawas ni Kristo kol? Ang lawas ni Kristo mo na yung simbolo kining pan nga sukad karon dili nako mo mukaon og moinom ni ini sato pa nagpakamatay sa libaon katuig ni sakripisyo. Simbolo lang na. Simbolo. Oo. Nga pre itong sumbingay yung pagkisulti. Nganong sumbingay yung pagkisulti buot kong ang bungol makadungog og ang buta makakita. Sumbingay ni ba? Sumbingay na niya. Nga inibalik niya dili kalinaw kung dili espada. Di ba naas balang kasulatan? Gihisay naman ako na ninyo. Nganong binuman ang simbolo sa dugo nga maoy makalig-on sa kasabutan. Kay mao man ang kasagaran ang atong ininom bino. Ang bino manggod mo na ginpasabot nga ang iyang giula iyang dugo. Nga gituslob niya sa to pa gikan sa sala kwan sa kanang balaan siya pero nagpakasala siya aron kita maluwas. Nga bino pait, di ba? No. Kumbaga nga siya balaan siya kay siya ang gingalag Emmanuel gipadala siya dito sa kalibutan nga puno sa sala o nagantos siya ning saw-saw siya ba sa sala nagpakamatay siya sa sala unya nagpakamatay siya mo na siyang busa miingon na siya nga pasaanan niyong kaugalingong cross ano man nagpakamatay siya sa cross tuon sa bino di ba murag hubog ba ihalang gihatag yang kaugalingon pinaagi sa pagsakripisyo sa atong mga sala. Ya karon ato sa ulog na pod nato Biyernes Santo. Kita tinuod sa ulog kay ngano man wala man ta nagahandom nga nagbuhat og sala. Nagsaulog nanta, nag-uulta pag-ayo kay daghan karon nagsaulog pero padulong ra pod sa kalibutan Mga tanawa karon basig makita na, basig bakako na o naiuban na paghuman sa kasaulogan, paghuman padulong na yun sa inom, udyaka. Wala na to ipatay si Kristo ana. Ipatay. Kada ding atong tabunan pag yun ang mga cross ato yung gibalaan. Pero kinulit man na sa tao patay gyapon na ngano man patay gyapon na kay wala man nato ikinabuhi tama Unsaon pag kinabuhi da sa pulong Kristo kinahanglan sa buhat yun. ang pulong nimo dili makita sa ang pulong kung wala ang buhat di ba naas bala ang kasulatan na kay daghan man nagwali ron nga pulong lang wala di na kinahanglan ang buhat amo nang ingon sa Ginoo gigamit siya gito is kini sa mga taong wala alam magumabalinon sa balaod sama silang buhat sa bang panit sa kasulatan di ba ito isa nila ba kaya gusto nila quantity dili quality gusto nila nga mo ingon nga gibadlong po sa Ginoo daghang magwali apan dili kabalo mo wali daghang mabasa apan dili kabalo mo basa mo na karon nga yung gibasa atong hubaron gyud nga tinuod gyud mong magbabasa kinahanglan gyud na buhat kung sige kag sulti sige kag basa pero wala ka nagabuhat. Di ba? Di ba mang tadawa basahan na karon ang pagampo nga gitudlo ni Hesus. Di ba no mao man ang pagampo. Ampo surrender di kay sige kag yaw-yaw sa imong ba pero wala ka nagatuman. Ang tanawa karon Katoliko. Ang laing sekta naman na sulat ni Mateo, na po na ni Lucas. Pero kada lang kay Mateo atong basahon kanang pagampo surrender nato sa Ginoo gibuhat nato na igo lang ta sa baba. Sige lang tagkaon ug pan. Di ba? Tama ba? Sige lang tagkaon ug pan pero wala tang gabuhat. Unsa man to? Wala tang nagpatay ni Kristo kanunay. Mo pud mas mo na karon sige na sa ulog Biyernes Santo. Ano man? Ay, pag human natong Biyernes Santo wala man nato gibuhi si Kristo. Mo nang magbuhat-buhat pod din sila og mga importanteng mga adlaw. Aron naali ka sa ulugan. Kasaulugan ang purpose ay dili na to pagsaulog dili na to pagsunod ni Kristo. Sunda ko ninyo. Mo nang iyon sa ako lang ang amahan, isa lang ang amahan pero ngano wala ko niyong sundan. Nana sa balang sulatan. So ang atong handomon niya ang tutong pagsunod nato sa iyang mga sugo. Ano paghandom niya? Paghandom nato sa iya kinahanglan maningkamot nga kita pod mahimong buhi pod si Kristo nato. Patay man na kung igo ra ta naghandom. Tama?
So, Karon naghandom ta karong binisanton, patay ta si Kristo naghandom ta pero wala man ta nagabuhat. Ang pitik sa espiritu sa atong kasing-kasing. Patay na bisig kanang cross, bisig kanang rebulto na dito. Pasay sayaw ni muna, bisig usaon ni muna, patay man gyapon na. Wala sige nang tag bot-bot og mga seremonyas sa ulugan. Ya, di man makaluwas ang seremonyas. Naman sa balaang kasulatan bisig magbabasa ni sila ani. Babasa karon ang pagampo nga gitudlo. Isa, Ginoo, magtutudlo imig mga pagampo lang bi. Kung unsa lang gid pagampo, mubo lang. Mubo lang pagampo. Mga siya. Sulat ni Mateo, ano ang pagampo ni gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinunan. Simple lang kayo, gamay lang. Mo naigo gani sila nga magbot-bot gani silang mga taas ang pagampo sa kadalan mo sulod sa kabalayan. O karon daghan kay pagampo karon, gamit pa ta ni Birhen Maria. Nubina pa. O yan, napay orasyon, kasabot mo sa inyong gisulti. Or, klaro kayo ng pagampo ka na. Ako ano i-explain ninyo ka ng ama na mo. Tanawa, sige, basahagod mang. Amahan namo nga ana sa langit, balaanon ang imong ngalan. Maghari ka namo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Tanawa. Balaanon ka na mo. Sabi balaanon. Di ba ang balaan katong atong nagi na nga vlog, di ba? Mapamantud-an ang testimonya kung nagpatay na. Ang nagbuhat. Pero napatay man si Kristo, gibalaan na to iyang gibuhat. Nga, di ba nag-ingon man siya nga, higugmaan ninyo ang inyong sikataw. Ayaw pamalikas ay paghukom. Kadukin ninyo ang Diyos. Di ba naan man na diya? Nga, gibalaan na to. Sige tag-ampo anak, balaanon unta inyong pagbuhat. About ka na mo imong gingharian o nangandoy man tag himaya pero karon nga nagsige man tag daghang mga nagdebate. Debate dili naman himaya ang gipangandoy. Yung nangandoy ra man sa daghan mga membro. Kinulit man na sa tao, sinulat man na sa tao membro kasing-kasing. Kung sa atuwa diri wala tay membro diri, di ba? Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Bukod sa mong sige tag lista sa iyong pangalan ng pirmi mo dito sana. Ako'y Ginoo ninyo, ako inyong amahan. Mara. Lain sa inyong pagtuo kay naamoy amahan. Kung lain ninyong amahan, lain na po ang inyong balaod nga gisunod. Unsa ba nga katulugon mo? Sige, padayon. Ihatag ka namo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, sa mga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Kana. Ihatag ka namo ang pagkaon karong adlaw lang. Sobra na mangani ta kung sa tawhanon, sobra na gita. Makamirinda pagkaita. Ambot ipasabot sa pagkaon ni Kristo katong gibasa nimo gani Haji. Di ba? Mao kay ni ang pan simbolo. Unsa may pan niya? Gugma. Tungod sa higugma siya sa atong pagkalibakira, sa atong pagkawipetason, gitagaan ta ni tsansaro makapamalandong niya. Bulahan tang magmasakiton, gitagaan pa kita nagtsansaro mo balik pagit sa Dios. Okay, kung dili ka masakiton, isog mo kay ka. O tanawa ka ng mga adunahan ka ng mga tao karon nga klas mo patuo na. Sige pa nagsuborno dito sa inyong amahan. Tanawa karon. Di ang buti pasabot ng pagkaon ni Kristo anak, ang pulong. Dili mabusog ta sa pan lamang. Di maluwas sa pan lamang, kundi pagundod sa gawas sa espiritu. Di sa to pa. Magunsaman sige kagkaon pero patay ang espiritu. Kaya nagbuhat og sala. Sige tag patay o para karon nagsaulog ta karon sa pagkapatay ni Kristo. Di paghuman na po ni nabanhaw na po kay ang unang simbahan nga gitukod ni Kristo ang Domingo sa pagkabanhaw. Diyan sugod tinukod duha og tulo nga maghiskot ka nako ana ako sa inyong kasing-kasing. Muna yung nga katulo ka adlaw gitukod niya. Mo pud karon gikan mo sa sala karon pagkaugma ang hinulson mo Sabado pagka Domingo balik mo sa Dios, kuhaan ninyo ang sala. Kaya ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing ang iyang simbahan. Nga ang sapa karon tukod-tukod na po sa simbahan kay gipatay man si Pablo, si Jesus gipatay man nila sa kuna. Haon na nagtuo na pud mo didto. Binuhat man na sa tao. Di ba laman na sa binasa? Tuo mo sa simbahan nga binuhat sa tao. Binuhat ni Kristo templo sa Dios ang atong kasing-kasing kung naa ninyo ang gugma. Ningkaon ka sa simbolo. Kaisa lang siya. Sukad karon dili na ko mukhaon ini ug mainom sa kupa, di ba? Klaro man na diha. Ang anong sige mo tag balik-balik tag buhat, yung dili pa kita Ginoo. Wala man ta nagpakamatay, wala tay katungod nga magpakaon ana, di ba? Naamagina sa balaang kasulatan ang mudugang pagtuslob nining pan sa bino.
May nang magiguli. Tanawan niyo. Nakaroon ka amparo may nag... Kada pura bugat kay na, di ba? Ibadlong maganita diha kamo sa gangaan maghinulsol magila karon duwason nimong katawan. Miingon kamo nga dadon sa langit apan kamo mismo di sulod sa langit tungod kay magwali sila miingon sila kami tinago otropod mi. Dili. Manang motuo man mo sa inyong ama nga maingon otropod na. Nga anino ra man na sa tinuod nga pangulong pari na sa sulat ni San Pablo sa taga-Hebreo. Yun. Ha? Pero si Kristo gibuhat sa Dios nga pari. Mao pod si Pablo gibuhat sa Ginoo nga pari. Tama. Dili pari nga tinukod sa taon. Di mga labito na man ni balaod. Si Kristo ang tinuod nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Si Melkisedek tumaw lang na si Melkisedek. Nga nakita man sa mga tao pwede gamiton ang simbahan aron makasapi sila. O mo magbuat-buat po sila mga rebulto, makinulit gikan sa yuta. Kinulit haron ila pong himuong Dios parang maka Finansya. nakadungog naman mo na. Lami lagi ko magabasa lagi pero ang mga tao ani mahagsulti kitag balaga sa latan mga miid kay gahi ginang mga ulo kay gusto man na sila dito mo suborno lang kay easy ra man kay dito. Kay ang dapigon gani asa imong kasing-kasing. Tapos sa bandit. Oh, tama no. Kung asa yung bandit tuwa po yung kasing-kasing. Tama. Di kay gusto ra man dito, makabandi man dito. Nga okay po dili man pud isulti dito ang kamatuoran. Basig daotan ka daygon ra man ka. O mao ni isa magulog-ulog po ni sila. Di ba? Pahumanan na mang. Ayaw kami itugyan sa pagsulay. Luwas sa Hinoon kami gikan sa daotan. Mo na tong pagbasa to na aging vlog na to, gisulay na Hinuon ta. Pero gamay mga katalag magisulay ta. Mo na nag-ingon sila na, di ba sa sulat ni Mikeyas nga tong pangulo sa Israel, di ba nag-ingon to siya dito. Ang mga magkisgot ta pagpari ha. Basta naamba po na sa Biblia kamo basa ingon ra pa birahan ang pari naman na diya sa balang masulatan. Para ang mga pari mo dawat og suhol og ang mga propeta kana magbuhat og mga pulpito. Magbuhat-buhat o magsige debate mo buhat-buhat man nagpulpito dalan nagbuhat-buhat og dalan ba mo dawat og suborno kinsa karon sig dawat og suborno basig sa iyong di ang parokya magsige pong pang-harvest dito no nya tapos ingin sa wala na katalagman ka nato kay ana-ana ka nato ang Ginoo wala na sa basahan niyo na sa Mikeyas sulat ang pangulo sa Israel Tama gyud. Nakita diya. Para karon sa giingon ni Kristo sa tinuod lang si Kristo ana-ana sa langit nga nagpadala sa ilang misa si tao pod nga dili na dawaton sa iyang kaugalingon tama kaya sa kuan wala akong ginawat o dili ko pasudlon bahala na pod anak ay dili man na mo ang tinukod sa ni Kristo ang tinukod ni Kristo ang atong kasing-kasing kung diin ka nahigugmas imong isig ka tao pasagdain ng mga walay bili nga bato kay bilino ninyo na di ba naanas wala nga sulatan kung wala po yung mga pagsulay mga makita po mo kung wala mo may kaaway nakita po mo nahigugmas sa kaaway wala lami ang kalibutan kung puros na tamaayo kay dili po tamailan puros na tamaayo bakakon kay itong baba sitag maayo yung wala may nagsulay na to mo tayo yun sa Ginoo paglipay ko mo kung adonanay mo'y mga pagsulay tama gisulay man gani si Kristo nga bulawan tama kamo pa nga perlas lang ta diba basahan na karon nalipay si Kristo sa pinangga niya Unsay buting nun aning ang panihapon sa Ginoo na amang gud giingon diri nga unya gikuha niya ang kupa nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Unsay buting nun sa kupa kay ngano man sa panahon nga siya gilutos nakahangyo pa man siya sa amahan nga amahan kuha kining kupa sa ang pag-antos. Unsay buting nun ang kopa sa pag-antos gipadala si Kristo din ni haron luwason ng kalibutan kay niingon man siya di ba na sa balaang kasulatan amo ako paning abonuhan ako paning kautan sa isa ka tuig no naman na sa sulat ni Mateo di ba no kay pag-abot sa isa ka tuig ako ni putlaning parasa kay ako itambog ni sa kalayo sa impierno yan kopa sa pag-antos yan pag-iantusan ang ato ang mga sala mo tong kopa diin ang dabutang ang bino Kopa. di kopa di sa tupad ang kapait niya gihangi butang iyang kaugalingon dito sa kapait niya pinaagi sa iyang pagpakamatay dito slob niya ba kumbaga bagi upper niya o mo to si Kristo ang tinuod nga pangulong pari kay daghanan sa siyang kaugalingon kinabuhi gipahumol giniya sa bino kayang bino mo man kapait niya tapos nagpakamatay sa bino kopa sa pag-antos
Kumbaga ba naa siya na naa sa sulod sa kopa ba nagantos siya. Kopa mo ang kalibutan. Pagantos. Kung mahimo Ginoo, kuha kini kana kung kopa sa pagantos tagilak siya si Kristo. Pero ang panang imong pagbuot mo tuman, mo pa nagaka-prayer kun hindi na Ginoo. Kung mahimo kuha kini kana ko ning pagantos kani mga tao. Nakaantos ko, nakatambal ko. Bisan na diri usahay ako pa magantos ilang mga sakit, di ba? Well, unsa may makuha nako, di ba? Kabalo magid mo ana. Patambal abudi, taga-antag dili, taga-antag gamay, taga-antag jis, 20 okay ra kay na. Nya giantusan ako. Giantusan naggibiya ko sa akong tawanon, kalibutanon gibiya ko. Nagantos ko. Giingnan ta diri og daotan, giingnan ta diri pero unsa ba akong ginatudlo ninyo? Dili paglipay mo kay bulahan ang gidaog-daog bugal-bugalan. Nya karon nakita man sa mga tao day ako mula ka man ko din ni Davita kang ano man. Dili naghimala siya nga ingandan pa ako nagpagid Ginoo. Usa man pod kay mo reflect man pod ko mausab man pod usay kay akong ginasulti nadunggan ninyo ni sa mga magtutudlo sa mga magwawali inyo nadunggan. Wala karon pagid Kamo di ba gipaantos mo din gipaantos mo din naguban mo din sa una kay usay gisulay pod mo sa nitipon ni sa pundok nga wala na mo tutuon ako. Nga diin ko niya nakita, di ba maghilak lang ko dito sa layo. tama Di ba? Kabalo na mo unsay kopa. Kopa sa pagantos. Pagantos. Dito sa loob niya ba, yang gi-offer yung kaugalingon. Naman ito maghalad siya sa kaugalingon kinabuhi. Dili, utang, dili, hayop, yung ihalad-halad. O, tanawa karon ang naghalad-halad o di hayop kinaya. Di hayop pag kinaya, no? Tama. Mo din yung ginaingon niya nga, no, dili na siya mag-inom pag-usab kay sara man dahil siya namatay. O, kaysa Kaysa siya. raman siya namatay. Kaysa na po siya nabanhaw. Dili na siya mo inom pag-usab sa bino. Kay kaisa raman dahil siya namatay. Kaisa ra po siya. Para sa itong pagtuo. Kani, pait kayo ni. Kaya yung dito na nituo sa mga langyaw. Dito na nituo sa Roma. Nakita ni mo nagpatapatay na. Napatay ito silang Pilato o si Juan Sauna. Dito man ta nagtuo. Nagbuhat og pulpito. Naglibog ta kay dili ta pabasahon sa Biblia. Ay gibunyagan kahari pare pagka-propeta ni magsasangyaw ka dito agbong inong tas imperno ani. Nga kani ako isulti man ako ni siya may nagpakita nako. O ka mo kung pamatuod mo anak kasi mausab gani akong tingog. tama Di ba? Mo nga sabta na gid na to ni. Kaisa lang siya namatay, kaisa na banhaw, kaisa. Ya karon kapila man nato, di naigo po ta doon. Pagbantayan niyo ni mini magtutudlo, no? Na, masuri-suri sa kadalanan ug magbot-buhat siya og mga importanteng mga adlaw. Yes, tungod kay gusto sila mga kasaulugan og seremonyas. Magbuhat pa kay nagpista. Niya ang katong gibalaan niya. Kung nasabta na to ni sa una pa nga pagbasa ning kuha kining pupa sa pag-antos. Dili na unta nato ni kanunay sa ulogon kada tuig ni. Dili pa panahon sa kapanahonan. Kaya gipasilihan pa na sa una ni Kristo. Mao na yang sumbingay sa New Testament por sumbingay yung pagkasulti kay buot niya nga ang buta makakita og ang bungol makadungog. Nakadungog naman na sila. Bungol pa na mo isa nga muna ni palag sila. Niingon siya nga bungol ba sabdi ay kami. Niingon ka mo nga nakadungog pero usasadaan mo. Yes, kay kung nakadungog sila, dili sila mosulti nga kami pod walay sala. Dili sila modungan tuslob, dili sa magbot-bot og balaan, dili sa mogamit kag balaan. Dili mo gamit-gamit ni Kristo nga naglingkod sa lingkuran ng pinasinunggan ug sila na yung pinasinunggan. Di ba niingon sa Ginoo, niingon sa asa ang labaw, ang nag-alagad ug ang gialagaran. Nganong nag-alagad man ko ninyo ug karon nganong nag-alagad man pud ko ninyo. Nihingan lang to kog dili maayo dinhi. Kabalo magid mo. Nga kung magsakit sila, kung agawas ang sakit, normal magina, mutabang ta. Pero kung magkinanglan, magwali ko, naamig sa kamatuoran, di ba kamoy ingon sa una, wala gini yun ng samtan, yes. Kaya iniingon man si Kristo, pasilyuhi pa ni Daniel, kay iniabot unya sa espiritu, musulti sa di siya magsulti siya kaugalingong pagbuot, kung di sultihan ka mo niya sa iyang nadungog, ingon man sa butang kumabot, tudloan ka mo nila sa pagampo, unsay pagampo, surrender sa Diyos. Saan ang sigaw yaw ka diha niya wala man ka nagabuhat. Dili pakitaan daw ko sa ilahang pagtuong walay buhat. Kay sila mismo paniha din kay pakitaon ako sa akong pagtuong ako ang buhat. Papilon pa nako sila. Patawag pa nako dito tambalan na tanang. Asa inyong buhat? Niya pero diani sila din na nagbuhat wala. Dili man sila moduol nako. Wala gyud. Ay maulaw naman po na nato ngano man. Pero sultian ko kamo pasalamati ninyo ang Diyos. Pasalamati sila.
sila ang wala naghatag niyo bandi kay kamo gitamay pero dako ang bandi gihatag niyo sa una kanuman nagpakamatay man sila pidagi silang paghukom nagpakamatay man sila sa ilang mga sala nagsige gamit sila sa Dios una nga hait yun akong sinultian karon moingon pa sila gibirahan ako sa ula ay mga buotan nga pare buotan nga katikista buotan nga mga kaabag o pastor buotan o pastor ang Dios na dili ko makahukom ako lang isulti ang kamatuoran kaya wala man ko'y laing pulpito naba ko'y pulpito rin hatag din natay baylos dire Wala. ani mo gani mo dire kay tungod kay uban mo na ko igsuon ra ta ba sa pagtuo walay taas na unsa pa Sa ito pa angay gid nato nga pasalamatan no. Kay wala gyud ta nakadiskubre ani, wala gyud ta nakasamot ani sa paghubad sa panihapon sa Ginoo. Kung dili na karong panahon sa espirituano. Kay karon naman panahon sa espiritu, nasabtan din nato ang giuban sa tuwa. Tama yun. oh tama gid Kaya nanto wala mo natin nasabtan. Dali ang wala pa niya butang wala ang espiritu. Pag-ipisalyohan ko Daniel. Tama gyud kay karon nga panahon sa espiritu. Ikubaro na gyud tanan para masabtan. Dili na gitawang sa balik-balik. Dili sa masaw na nga balik-balik ta murag gyapon magtulunan. okay kay sa una man na gisumbingay magina ni Kristo mo ni nga magbuhatag kumbira di ba sa kani ka sa ulogan nato kala may sa murag kumbira man na di ba unya karon naglingkod mo kas lingkuran ng pinasidunggan una ayon mo kagool kung kinsa mo kani adto mo nang magpandong ko sa espiritu kay walay tawo nga walay sala dinhi sa kalibutan kay gipasilyuhan pa man ni Kristo sa una unsa pay pangutanan ninyo bayan nato sabtanan ninyo ang kopa sa pagantos kinahanglan magantos ta mo ingon siya nga pasaan yung kaugalingong cross ay mo balaka o kinahanglan sulayon jud mo o ning bulahan kung masakiton kay ngano man kung dili ta masakiton di ba pumailan ni ligo natong lawas di ba mo tang ingon siya nga nangatulog ta abdi ka nga huyang atong lawas di huyang pod atong espiritu di ba Tama. mana siya mana nga si Kristo nalipay pag-ayo nga gidawat nato espiritu bisan ako kanunay sa una naghila ko Ginoo kuha ka nako ning kopa mahino Ginoo ako nganong ako pa man ang imong gigamit ano ako pa man kasi una pa man ko dili ko gusto manambal di ko gusto magwali abi na ko pagdawat na ko ani dili po ko magtambal sa espiritu ko dito na las pare sa mga pastor bilib di mangani ko mo di ba sa kaakuhan sana sa tawanon dili mangani ko mo apil og politiko di ba ni hawa magay ko sa kontrabaho kay dili ko gusto mga tao dito na ko ihatag sa ila kay ano na ko gusto ko nga naa ako sa ubos mo to nga nalinglap mo sa una kay naa po tang akong gitagaan kay para puntang sila nga akong katabang sila po nga akong gitahasan karon naaman sila garbo di nalinglahi noon mo muna karon ako nang gidawat ang tanan gipakamatyan ako tanan ugnibiya nako sa akong tawanan ug kailibgon wala nga si Kristo tama ging ingon nalipay ako pag-ayo sa pinangga kong sulugon ug nalipay po si Kristo sa amahan